I am Nardisilin Maghanoy Pernitis, Linamon Lanao del Norte, owner of Green Thumb Organic Skills and Training Center Incorporated. Okay, I would like to thank ATI for giving me a chance to be one of the participants in this training, RCEP TOT 2021 second batch. I was formerly a department head of senior high school in Iligan City National High School, head teacher 5. So during sa akong first day of training, dili gyud ako kalikayan nga naay mga questions sa akong kaugalingon nga kaya ka nako mag-handle sa mga machineries despite nga ang akong gigunitan is ballpen, pala lang manual gid nga mano-mano gid siya. So na-conquer pud nako ni gid siya pagka second day and the third day. So akong kuan ang akong experience during sa hands-on, ako yung i-submit akong self sa among nag-guide sa amo unsaon pag-operate sa machine. So, kung ikaw da isa ka estudyante, kinalan submissive da ka. Kaya kung dili ka submissive, lisod yun, it's hard for you to learn unsay mga technologies. Though, ang akong first hands-on ganina, katod yung old nga machine. But after nag-cross me sa PICAS nga area, happy kay ko, it's because naka-hands-on jud ko on how to operate rotavator. So, akong nakita nga less ang effort nga makasave og, it's not the less but yes, makasave og effort ang mga farmers, landowners, especially kung gamiton nila kato nga machine nga akong hands-on ganina. Aside from that, the time, makasave og time, effort, though ibutan to sa money, medyo taas-taas pero ang time frame og effort is dako jud kay na siyang ma-save sa isa ka farmers. Okay, so akong gi-expect nga after ani whatever knowledge that I have learned, gain and earn, ako yung ma-apply sa mga farmers, for those farmers who are the 3 L's. First is the least, the last, and the lost farmers. So, as much as possible, mahimo may multiplier sa mga knowledge, mga technologies and strategies nga among matransform namo sila, matabangan namo sila in order that their harvest palay makuha nila ang higher yield. So ma-maintain nila, if not ma-maintain, dili gid sila mahimong break even lang, na-adyo ginansya. So salamat kaayo sa ETI, especially kani nga training kay kung dili ko kaapil ani, dili jud nako ma-realize ang akong dream nga maka-apply ko, maka-join pug ko sa programa, especially sa RCEP. Ang akong maistorya katong sa mga farmers nga wala kay balo, kani nga programa i-reach out yun to sila. Kani nga programa dako jud kay ni sila mga benepisyo nga ilang makuha. Labi na gyud nga mo appeal sila mo submit gyud sila sa ilang self to attend this training. And sila gyud benefited pod, matabangan pod ang ilang panguma og makahatag og additional income sa ilang pang-inadlaw nga mga gastuson. So tara na sa RCEP. So unsay knowledge na mo diri, amo yung i-apply religiously, seriously, and so walay pagduha-duha, dili ta maglimbong sa atong kaugalingon. So tinabangay ta kay ang programa nga gihatag sa gobyerno kaayuhan sa tanan. Nga at the end, ang mga benefits
ang mismo nga tao nag-apply, siya gyud ang makakuwag taas nga benepisyo. Sa RCEP, tara na, tayo na, masaganang ani mataas na kita.